salamat ko ni Mayor ug dako. Wala kong damhang nga nakadawat ko og award nga sama ani nga iya kong itagaan og kalipayon og dako na ko pasalamat sa tanan nga naga-support kang Mayor og labaw sa tanan sa Ginoo. Tagaan ko niya kahadlok sa pagdili sa pagkuha sa mga dili akong butang. Hinaot nga ang tanan nga mga pedicabers nga na atong pedicabers nga na natong buhaton iuli na to ang dili ato aron sila malipay kung nay mahabilin. Og salamat sa dako sa Charm FM nga kanunay naga-support sa buhat sa radyo o ingon man sa Tibok Digos. Salamat po sa ko nga sa akong pagkuha nila dito paghatod sa kwarta wala gyud mapakyas na balik gyud. Karon gani wako magunahon na nga tawagan ko nakalitan gani ko. Dali-dali jud kog kuan kay ulaw kayo nga urag kitaray special gulat. Nalipay ko sa gihimo ni Mayor nga yana sample po ni sa ngadto sa uban makita nila nga dili lang kay sa ako daghan pang mga pedicab nga mabuhat ni nila pwede nilang buhaton nga iuli nila unsay mabilin sa pedicab. Bisan sa magamay magmadako mao na nga iuli gid siya. Kung gikinanglan nga muduol lang gid tag station o di makayan sa Charm kay mauli gid.